Asawa nga sabaan nga tanang sweldo sa bana kuhaon niya under ang bana. Bana. Dahil di ara ko sweldo asawa. Ang binatanan. Bana. Binli pud ko og gamay day. Asawa. Ngano man? Para na kay pangbabae? Bana. Ay, abi kay pabilin gamay, babae dayon. Asawa. Wa ko ibilin nimo. Bana. Aw, sige, basta ikaw ang mag-igo. Asawa. Ana gyud. Gaayo ka og dili na ka makarimedyo do. Bana. Okay ra day nako kung dili ko makarimedyo, total naa naman nimo tanan ang sweldo. Asawa. Aw, okay ra di ay. Bana. Okay kaayo kay kining ako bisan pila pa ni katuig dili mosulod og langob, dili man nimo mugamay. Kanang imo kung dili na masudlan og kandila. Aw. Uy, ana og lawa-lawa. Asawa. Ay, dong. Di ara dong o. Hatagan tika og gamay sa imong gamayng sweldo kay mahadlok ko nga gagamba nay mo puyo aning tuwa.